What's up mga geng-geng? Asa itong mga kauban ng gwapo? Mga gwapo! Mga gwapo, nagsugod na mo? Siya si Abing Gwapo. Nood na, gwapo ko. Asa naman itong mga membro? Iginang alas 5 ang sabot. Wa ko yun naabot. Narabay bagong magpamimbro. Klaro ni akong mga membro nga mga gwapo ba? Boss, gwapo! Oy, ikaduhang gwapo. Ali! What's up mga geng-geng? Asa itong mga kauban ng gwapo? Mau lagi, dugay kayo. Narabay bagong magpamimbro. Oy, sakto kay gisuot mo ng uniform nimo. Ay ana man na boss, dako kay ko pagsalig sa atong grupo. Nga suoto na ako ning gihatag nimo. Mga gwapo! Cinderella Celes, thank you, Sinjal. Asa sila? Sige, tapok sa ta dire kay nagpadulong pagurong uban. Mga gwapo! Gwapo, ali! Ali, ali. Uy, kinsa man eh? Karon palagi ko kitaan eh. Boss, gwapo! Pwede ko magpamimbro? Oy, mga gwapo. Kana siya magpamimbro. Kinahanglan ako ang approve ninyo. Labos, pasudla kay murag nag-heart-heart ako mata sa kagwapo niya ba? Gwapo, lingkudi lang sa dire. Kay gipaabot pa namo ang ubang membro. Kung ma-approvean ba na imong pagkagwapo. Mga gwapo, nagsugod na mo? Gwapo, murang na late na ta ba? Okay, so since kumpleto na ta, magsugod na ta sa atong pagkasabutan. Before ang tanan, nako'y pailayla sa inyo ang magpamimbro sa pagkapiling gwapo. Para sa inyo nga pagkaila sa iya, siya si Abing Gwapo. Nood na, gwapo ko. Ginagukod kog check sa mong barangay. Unya na lang na sir, maabot rata diha. Ping Gwapo, si Pidjong Gwapo number 1. Okay, kailan na ka? Mao na'y pinakaunang nga membro og number 1 nga gwapo. Og sa atong gwapo number 2, Gimo. Bing Gwapo, si Gimo. Kung right hand ako si Pidjong, left hand ako siya. Og sa atong ikatulong nga gwapo, si Jimmy. Bing Gwapo, si Jimmy. Kung si Gimo akong left hand, si Jimmy akong back hand. Og Bing, ikaw pat, si Ronron. Bing, si Ronron, kailan na ka? Kung si Jimmy ako ang back hand, si Ronron akong front hand. Boss, unsa gyud ay saktong tumongan ni atong panagtapok? Jong, og kaninyong tanan. Kani atong panagtapok karon. Mutiwalag nako sa ako ang pwesto. Unsa man na? Sa may rason gwapo? Unsa man na gwapo? Ug mawala ka magkahinay-hinay mig kapangit. Mag-goal jud mi ana gwapo. Pasayloan na lang jud ko ninyo. Usa, kapait, palandongon. Sa tinuod lang, 24 years old sa serbisyo. Maong gikapoy nako sa kong pagkagwapo. Kumauho na, kinsa may mupuli sa founder sa pagkagwapo. Kasi ikaw na jung kay ikaw may kinaunan. Ay sure na oy kay ako gi pinakauna nga gwapo diri ah. Okay no, I declare, kailan naman mo ni Abing, proudly dignify from the land of Mindanao, ang gihalal nga pinakagwapo ng Davao. Unsay but pasabot mo na gwapo? Karon, atong formal nga abrihan, nga karong orasa, karong adlawa, si Abing Gwapo, ang atong bagong presidente sa tanang gwapo. Ay sus, kung mauna gwapo, tara, malakaw tayo. Ya boss, nalakaw mo sila boss. Wala ko'y membro. Mao na giingon gwapo nga suluhasan na imong pagkagwapo.